Ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom sa matag usa kanato nga wala gayud kitay lain nga higugmaon kun dili siya lang. Wala kitay lain nga higugmaon dinhi sa kalibutan kun dili ang Dios lang gayud. Bisan asa kita, igsuon, wala kitay laing higugmaon kun dili ang Dios lang gayud. Deuteronomio 6 versikulo 5. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag o kusog. Mao kana ang pulong sa Ginoo, igsuon, nga nagpahinumdom sa atoa nga wala gayud kitay lain nga higugmaon nga pinakataas nga gugma, igsuon, nga atong ihatag ngadto kaniya. Mao gayud ang Dios, igsuon. Ingon siya diha nga higugma ang Ginoo sa bug-os ninyong kasing-kasing. Ug moingon ka nga bug-os, igsuon, 100% ang imong love nga ihatag ngadto kaniya. Ngadto sa Ginoo, igsuon, lahi ang gugma nga imong gihatag sa imong pamilya, igsuon, ug lahi ang gugma nga imong ihatag ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang gugma nga ihatag ngadto sa Ginoo is 100% gyud, igsuon. Bugos nga kasing-kasing, bugos nga paghigugma, igsuon, 100% imong ihatag ngadto sa Ginoo. Apan dili pasabot, igsuon, nga dili na nato higugmaon ang atong pamilya. Nagsugo usab ang Ginoo, igsuon, nga atong higugmaon ang atong pamilya ug ato gid kining ampingan. Apan ang Ginoo, igsuon, nagpahinumdom sa atoa nga adunay tag-iya sa gugma nga atong gigamit dinhi sa kalibutan nga mao gayud ang Dios, nga siya ang atong tagaan og pinakataas nga gugma, igsuon, ug wala nay lain pa. Hinaot, igsuon, nga ang gugma sa Dios mopuyo diha sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.